Nasayod ba mo nga atunay usa ka insekto nga gigamit sa Biblia aron mahimong analogy o pag-describe sa kamatayon ni Jesus? Ingon pa ang Isaiah 1 verse 18, "Come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall become like wool." Ang scarlet, usa ka matang nga ulod o scarlet worms nga makita sa mga kahoy sa Middle East. Kung ang scarlet worm mangitlog, kini siya mudikit sa kahoy ug ang lawas niini mahimong kukon aron mahimong protective shell sa iyang mga itlog sulod sa tulo ka adlaw. In short, i-sacrifice sa mother scarlet worm ang iyang lawas para sa iyang mga anak in 3 days. Then, mamatay ang mother worm ug mugawas ang crimson or scarlet dye nga tagok nga gi-release sa iyahang lawas diha sa maong kahoy. Human sa tulo ka adlaw, ang mga bag-ong scarlet worms manggawas sa kukun ug ang lawas sa mother scarlet worm mahimong puti nga sama sa niebe. Ang scarlet dye nga gina-release sa lawas sa maong scarlet worm, kini siya ginahimong pintura sa unang panahon sa mga tela ug sa mga fabric. Ug kung ang imong sanina mamansahan aning scarlet dye, kini dili na matanggal bisan unsaon pa nimo ug naba. Sa ingon usab nga paagi, kini nahimong illustration or analogy sa kamatayon ni Jesus. Si Jesus namatay dito sa cross ug mipaula sa iyang dugo ug human sa tulo ka adlaw siya nabanhaw aron ang atong mga sala nga dili matanggal mahimong maputi sama sa niebe. Kahibulungan usab nga ang maong ulod o nginganlag scarlet worm nahimong dakong kabahin sa atong kaluwasan aron sa pag-describe sa kamatayon ni Jesus. Once again, this is Project 7.